Okay. Filipos Kapitulo 3, atong mensahe karon igsoon sa Filipos Kapitulo 3 unya bersikulo 11 niya lahos ta diha sa bersikulo 14. Akong basahon nag-ingon dinhi, kun pinaagi sa bisan unsang paagi ako nakakabot ngadto sa pagkabanhaw sa mga patay. Dili ingon nga ako nakakabot na o naghimo ng hingpit. Apan ako nagaagpas aron nga kon mahimo ako makahupot. Kay tungod ni ana ako usab gihuptan ni Kristo Jesus. Bersikulo 13. Mga igsoon, ako wala nagaisip sa akong kaugalingon nga nakakabot na. Apan niining usa ka butang ako nagbuhat nga nagakalimot ni adtong mga butang nga nangagi na og nakakabot ngadto sa mga butang nga anaa sa unahan. Bersikulo 14, ako nang limbasog sa pagdasdas paingon sa marka tungod sa ganti sa hataas nga pagtawag sa Dios diha ni Kristo Jesus. Dili lang tataman magaampo ta, amahan mo nga langit nun. Niya kami og Ginoo sa imong balaang atubangan sa trono sa grasya. Kanalangin ni Ginoo kining mga minuto nga among gihatag diha kanimo sa pagpamalandong ug sa pagkat-on sa imong balaang mga pulong nga gikinahanglan Dios nga mabusog kami sa kaalam ug kahibalo aron nga mahimo kaming kusgan sa pagpakigharong sa kinabuhi samtang kami nagapaabot kanimo dinhi sa kalibutan. O Dios, nasayod kami nga duol ka na mo balik. Ug ang tanang mga butang Ginoong Dios imo ginatugot nga magakahitabo sanglit dili mahimo nga pakyas ang imong mga gipamulong. Busa dalaygon ka sa walay katapusan ug kining tanang pagdaig himaya among iuli di kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ang ato karon maigsuon nga mensahe ato ning yatagan sa uluhan nga the diligence effort. Unsa may binisaya mo ison anang diligent? Masingkamot, kanang gitawag og masingkamotong pagpaningkamot. Lahi no? Masingkamotong nga pagpaningkamot sa binisaya pa. Diligent gitawag og masingkamoton. Niya ang kaning effort magsuon kaning effort paningkamot ra gyapon. Masingkamoton kanang pulong masingkamoton magsuon sa lain pag ang binisaya. Gitawag na magsuon og gitawag na magsuon og madasigon nga nanlimbasog sa pagpaningkamot. Mora na mo na yung mga binisaya na. Ambot kasabot mo ng padlibasog. Uya paningkamot. Sa ato pa magsuon igit tapulan. Now, gisulti kini mga igsuon ni Apostol Pablo nga ang tao day nga moadto sa gingharian sa langit, unang-una, naapa ko sa background, pero hatag na kong unang rason na, kung masingkamoton ka sa imong tinguha, niya, nag-ampo ka sa Ginoo nga, madasigon, niya, nanlimbasog ka sa pagpakig-istorya, pagpakig-relasyon nga to sa Dios. Bisan pagani maigsuon nimo kinabuhi tagalan, mutaas pag ang kinabuhi nimo, ayaw tuon ng doktor, tanawa si GIO. Parang blooming mo kay si GI lagi karon. Oh, diya? Inga GI itong pag-ari na to. Unsa man tong adlaw? Unsa man tong bulan na? Nagina to. October man siguro to, no? Itong church anniversary. Ni kuyog na Sister Liling, sabi nimo pastor, wala pa nin aredre. Na ako'y pag umangkon di sa mua, gitagalan na pastor upuan kay lisod kayo hulagway ang sakit anang bata. Criminology man unya naka-undang sa pag-eskwela tungod sa kalit lang kayo nga dili pagkasarangan nga nahitabo sa ginabuhi. Pero giingnan ako na siya dire, ayaw og tuohi nga hapit na kamamatay. Tuohi nga naay Dios nga makahimo sa pagsumpay sa imong hinulaman nga kinabuhi. Kay Ginoo may nagagunit sa imong kinabuhi, dili man ang tao. So siguro sa pagtansas mga doktor kani sakita makamatay na ni. Pero sa Ginoo wala imposible.
Tanawa si GIO, di ba? Abi nimo no dunay mga mahitabo sa nato nga makapahadlok sa ato ang kasing-kasing kay gi-encourage taan sa Ginoo nga moalagad ta niya. Pero di ka kasabot, tinud-on gina sa Ginoo. Kay ngano man, pribiliyo na biya na. Gihatagan ka sa Ginoo ana kay naay plano ang Dios imong kinabuhi. Nga moalagad ka niya sa tinuod nga pag-alagad. Yun ana na. Okay, diri ta. Masingkamuton nga pagpaningkamot. O masingkamuton nga pagpanlimbaso. Mao ni ang tema, mao ni ang title sa atong mensahe karon mga isong buntaga. Kinsa giingnan sa Ginoo ani? Kinsa giingnan sa Dios ani? Aktually may igsoon ang gasulat ani si Pablo. Pero si Pablo ang igsoon nga nagsulat gidiktaran sa malang Espiritu Santo. Meaning, mensahe ni Ginoo dili lang sa mga Kristohanon sa ilang kapanahunan, lahos ni nato. Nga naman, kung sa ilaran ay dili ni masulat sa Biblia. Pero nga nagisulat man sa Biblia, kay para ni, lahos ni para sa atong panahon karon. Now, karon ato ta maigsuon, ha? Unsa man ang gisulti diri maigsuon, unsa di ay nahitabo? Ngano nga si Pablo nakasulti ini? Ingon na sa bersikulo 11, kung pinaagi sa bisan unsang paagi ako nakakabot, ngadto sa pagkabanhaw sa mga patay, dili ingon nga ako nakakabot na, o nga nahimo ng hingpit apan ako nagaagpas aron nga kon mahimo ako makahupot kay tungod ni ana ako usab gihuptan ni Kristo Hesus. Mo ni gisulti sa bersikulo 11 o bersikulo 12. Dito ta sa background, ngano ang kasulti man si Apostol Pablo ana? Gipaabot na sa Ginoo maigsuon diha ni Apostol Pablo kay sumala sa atong nabasa sa bersikulo 11 nga nag-ingon siya kon pinaagi sa bisan unsang paagi ako nakakabot ngadto sa pagkabanhaw sa mga patay. Ngano man kusulti si ana? Tungod kay si Pablo mga igsuon sa istorya sa kinabuhi na Pablo na record sa libro sa mga buhat. Si Apostol Pablo maigsuon samtang nagwali siya kay dayon na niyang padulong maigsuon ngadto sa iyang journey, sa iyang missionary journey, padulong sa Roma. Ang nahitabo maigsuon si Pablo nakigsulti, nagwali siya. Nagwali siya maigsuon sa adlaw ug ang iyang pagwali nilahos padulong sa tungang gabi ipiting taas ang wali ni Pablo oy. Kita maigsuon bitaw atong wali diri, binugbo ra ba ini pero dito mo focus nga atong wali mugbo. Pero sa ila, si Pablo, gipahimos lang tong Pablo guwali, mga Kristohanon, tungod kay di naman si kabalik dito ang dapita. Ang nahitabo mga igsuon, kani nahitabo dito mga igsuon sa kung di ko masipyat mga igsuon, no, kuan ako, wa man ako matiknot pero hinumduman ako. Dito mga igsuon sa Antioch. So kung di ko masipyat, Antioch nga dapit maigsuon. Si Pablo nagwali taman maigsuon sa tungang kagabion. Unya nitong tungura, dunay usa ka batan-on nga si Eutychus, asa to? Si ngalan si Eutico man to ang ngalan. Tungod kay daghan kay sila sa sulod mga igsuon nga kuan, nagpunsisok na siguro dito niya tunga gabi na. Nitabo si Eutychus mga igsoon, milingkod sa bintana. Karon kay nataas man ang wali, nagpagpilaw man, nakatulog man. Ang nitabo, nahulog mga igsoon si Eutychus sa bintana, ngadto sa ikapila ka andana, ug si Eutychus mga igsoon namatay. Ang gibuhat mga igsoon ni Apostol Pablo, giadto, ug dayon iya mga igsoon, nga giingnan mga kaigsuonan, nga wala ni maunsa. Pero sa tanaw sa mga tao, patay na si Eutychus, habog og nahulugan. Pero iya maigsoon nga gihap-an og nitawag siya sa Ginoo ug si Eutychus maigsoon nabuhi. Busa sa atong nakita diri maigsoon nga gigamit nga pulong nga bisan kuno sa paggabanhaw sa mga patay, duha ang gisgutan ni Pablo ani. Kay ang patay mangud maigsoon dili ra mangkud kay kamatayon sa lawas. Kung ang tao wala makadawat ni Kristo, buhi siya sa lawas, patay siya kalang. Pero sa diyang ang tao makadawat ni Kristo, ngayang manluluwas, buhi siya sa lawas, buhi pagyud siya sa kalagong espiritu, pero patay siya sa sala. Muna nga ang sala, dili na makagamit
Dili na pwede nang suguon ang taong naluwas, kay alang sa sala, ang taong nakadawat kang Kristo Jesus, patay na sa pagpakasala, apan buhi sa pagkamatarong sa Ginoo. So, ingon ana magsuon ang gipasabot dinhi. Kay pinaagi ni Pablo, daghan kaayong naluwas. So, nabanhaw gikan sa kamatayon sa sala, nabuhi ngadto sa pagkamatarong sa Ginoo. Dugang pa. Si Pedro, mga igsoon, sa istorya mga igsoon, si Pedro, sa iyang ministeryo, sa wala na si Kristo, ang tanang mga tao mga igsoon, nga malandungan lang sa anino ni Pedro, na ulian tanang masakiton. Sa kang Apostol Pablo, lahi pod. Tanang mga masakiton, tanan nga nagbalatian, o bisan pamagani itong mga patay, sa panahon ni Pedro o sa panahon ni Pablo, managsama nga nahimo nila, gibuhat sa Dios, pinagi sa ilang mga kamot, sa panahon ni Pablo maigsoon, bisan kadtong tanan nga mga tao nga masaghiran sa biste ni Apostol Pablo, mauli ang sa ilang masakit ug balatian. Muna nga karon dunay mga magwali nga nagbaligya og mga panyo. Ila man tong gisundog ang nitabo ni Pablo, nga bisan ultimo mag-igsoon mga panapton nga masaghid mga igsoon sa lawas ni Apostol Pablo ug gidala ngadto sa mga masakiton naulian. Pero mag-igsoon trabaho tos Ginoo sa ilang panahon. Unya wala man to gipanapi ni Pablo. Karon mga igsoon lahi maron. O isa inyong mga panyo alang sa inyong panalangin. O atong bidisyonan. Nya dadanis mga nagsakit og balatian kay maulian sila. Pero katong panyo agi kanila unya ala bito ibaligya. Grabe gining kalimutan. So, no? Sayop kayo ang ilang pagsabot o gigamit nilang Biblia para sa ilang kaugalingon. Okay, so di ta maglangan diha. Oh. Mao na mga igsoon ang background ngano nga kasulti si Apostol Pablo ana. Karon diri ta sa magigsoon sa bersikulo 12. Dili ingon nga ako nakakabot na nga nahimo nang hingpit apan ako nagaagpas aron nga kon mahimo ako magahupot kay tungod ni ana ako usab gihuptan ni Kristo. So diretso na lang nato migsuon. Diretso na lang nato. Ang tumong ni Apostol Pablo pagsulti ini, gidasig ang mga Kristohanon nga mahimong makugihon. Makugihon. Diretso nato ni. Unsa may atong buhaton? Nga atong himuon nga kakugi diya sa Ginoo. Una, dili ta magtinapulan mga igsoon sa pagsimba. Doon ay mga tao mag-igsoon nga pag-ingon na gani og adlaw nga Domingo, manapol na magina. Kapon na simba eh. Absin sa taron. Gusto ang Ginoo mag-igsoon nga kugihan. Magkugi ta diha sa pag-alagad sa Ginoo. Pagka uli sa balay, nakadungog sa mensahe, ingon man si pastor nga kinahanglan batasano na to ang pagbasa sa Biblia. Basa sa Biblia. Basa sa Biblia. Pag human og basa, sige, padulong na sa trabaho. Karon, pagkagabi magdevosyonal man. Mamunta itong nadunggan ni pastor. Magdevosyonal. Kay bisultis Biblia, magampo kanunay. May ano mo dahil, kahapon mag-ampo sa sunod lang gabi ita magdevosyonal. Ang usa sa mga nabiruan mga igsoon nga harang sa ato mga igsoon nga kining pag-alagad sa Ginoo. Kay kining pag-alagad sa Ginoo dili man ni bagay simbahan. Kanang imong pagkinabuhi mga igsoon kada adlaw sa imong panimalay sa imong personal nga relasyon sa Dios. Ang gusto sa Dios diri nga magmakugihon ta ana. Manapol man tagbasa Biblia, manapol ta sa ampo. Unya may igsoon dili tatapulan usahay magsulti og sakit. Bisan sa ato kong anak, ikaw bataa ka, batingulan kag ulo ron, puspusan ka karon. Kusog itang magsalig pangasaba, pero dili ta maigsuon kugihan nga makigsulti sa Dios ug dili ta kugihan nga mupugong. Abi niyo maigsuon ang pagpugong sa kaugalingon kun unsa may emosyon nga naa ka. Kinahanglan ba yan nagpaningkamot? Kay ang kugi o ang pagpanlimbasog,
dili lang na makita mga igsoon diya sa imong kaugalingong paglihok, kundi pagdala sa imong pagkatao tungod lang gyud sa gugmas Ginoo. Usay kita mayon mata mga igsoon nga na di kay usahay kanunay man malitok labi na nga kita nakapanigurado sa kaluwasan maana magitang bisag unsang orasa ingon ka sister brad sigurado ba gyud ka nga nahigugma ka sa Ginoo oo nahigugma ko sa Ginoo pero usahay mga igsoon kanang pag-ingon nimo nahigugma ko sa Ginoo sa sulod sa imong kasing-kasing nasayod ang Dios ug unsa ra kadako nimong gugma mo na nga gusto sa Dios Ginoo panlimbasogan nato nga atong patubuon ang gugma sa atong kaugalingon sa atong kasing-kasing mo na gitawag mga igsoon og kakugi. Kakugis pagbasa sa Biblia, kakugis pag-ampo, kakugis pagpugong sa kaugalingon, paningkamot ba sa pag-apply sa pagkamatarong sa Dios. Dito ta dili na to litason para sa asa man na pastor, para sa asa man na. Luwas naman ta pastor, di naman ta mo adtong impierno. Lumulupyo naman ta sa langit. Kinahanglan kita manlimbasog sa kinabuhi. Para asa maguna pastor? Tanawa bersikulo nasa bersikulo 13. No? Mga igsoon ako, wala nag-isip sa akong kaugalingon nga nakahupot na. Apa niini usa ka butang nga ako nagabuhat, nagakalimot ni adtong mga butang nga nangagi na ug nagakabot ngadto sa mga butang nga anaa sa unahan. 14. Ako nanlimbasog sa pagdasdas paingon sa marka tungod sa ganti. Mga igsoon sa kuno tungod sa ganti. Kita di ay magkugi sa pagpangalagad sa Ginoo tungod sa ganti. Ang kada isa nato mga igsoon, nagsaad ang Dios og ganti. Pero ingon ang pulong sa Dios, kinahanglan mga Kristohanong nahisayod ta nga walay ganti nga moabot sa atong unahan kung labaw sa tanan dili ta tinuod nga nahigugma sa Dios nga atong manluluwas. Si Apostol Pablo ako naning kamot ingon pa niya dili ingon nga ako nakakabot na apan ako nagapadayon sa pagdasdas sa unahan. Pero una naman sa bersikulo 13 matud pa niya nga dili tungod kay ako nakakabot na unya ang mga butang kuno nga nangagi na iyang gikalimtan. O nagpadayon siya sa pagdasdas sa unahan tungod kay siya nahuptan na ni Kristo ug siya sab kuno tungod kay siya nakahupot na ni Kristo ug siya gihuptan ni Kristo buti pasabot gigunitan nata sa Ginoo para sa asaman sa pagpaningkamot tungod sa ganti ug sultihan ti kaigsuon mga kaigsuonan dili nato madaog ang ganti kung wala tay gugmas kasing-kasing kay kung wala tay gugmas kasing-kasing dili man ta andam mo survive mga igsuon sa hagit sa kinabuhi pero ang pangutana kinsa raman ang makadaog o kinsa ra makabaton sa ganti ang tubag katong nahigugma sa Dios kung nahigugma ka sa Dios maigsuon magbasa ka sa pulong sa Dios muampo ka sa Dios nga naman kay nahigugma man ko sa Dios i-apply nimo ang mga butang nga makapalipay sa Dios nga naman nahigugma man ko sa Dios ug tungod ni ana nanlimbasog ko tungod sa Dios tungod ni ana maigsuon unsa kuno nabuhat nimo na kay ikaw gihuptan ka sa Dios, gigunitan ka sa Dios. Ug unsa? Ug ako usab. Ay sa kay ako nakagunit na sa Dios ug ako gigunitan sa Dios. Busa vice versa. Gigunitan nimo ang mga baruganan sa Dios ug ikaw pod gigunitan ka sa Dios. Unsa ingon niya? Alang sa ganti. Karon unsa man ang ganti, pastor? Mga igsoon dili lang ni nako tas-on kay naa pa man tayo yung hisgutan. Lahi mga igsoon, ang kaluwasan dili ganti. Ang kaluwasan gasa. Ang kaluwasan gasa. Pero ang ganti mga igsoon katumbas ni sa imong pagpaningkamot. Ang atong pagpanlimbasog sa kinabuhing Kristohanon wa ta nang limbasog para maluwas. Wala sa tanalimbasog pagmintin sa kaluwasan kay basig maputol ug muundang tag panlimbasog. Dili man maputol ang kaluwasan. Para asa ning pagpanlimbasog, pagpaningkamot? Ingon ang kasulatan para sa ganti sa kaluwasan. Kay kining kaluwasan mga igsoon kining atong pagkaumadto ay langit.
Naiganting nagpaabot ani sa unahan. Karon kung dili na to tarongon pagdala ang atong pagkaluwas, walay ganting mahitabo sa unahan. Karon, kaning ganti maigsuon naay duha ino na to niha, tulo ka mga butang ang ganti. Una, taliwala sa kaapiki, taliwala sa kalisod, sa kalibutan. Pero ang ganti nga gisaad sa Dios mao nga di gyud ka mahutdan sa tanan nga imong gikinahanglan ka iya man kang probayran. Muna mga isuon ang ganti. Gisulti na sa balaang kasulatan. No. Pilipos. Doora kay diri, Pilipos kapitulo 4 bersikulo 19. Apan ang akong Dios mutagbo sa tanan ninyong panginahanglan. Sumala ngadto sa iyang bahandi diha sa himaya pinaagi ni Kristo Jesus. So, mutagbo siya na to. Kung nabuhat na to na. Nahimo na to ba ang gusto niya? Kanang gitawag maigsong pagpanlimbasog. Kanang pulong pagpaningkamot. Buti pasabot. Ang ganti ana maigsuon mao nga diri sa kalibutan taliwala sa kalisod. Sangkapan gihapon ka sa Dios. Probahiran ka sa Ginoo. Oh. Mao na mga ison ang giingon diha. Kanang naa kay gipangayo ihatag niya. Ganti na oy. Ikaduha mga ison nga ganti. Mao na gitawag og ganting temporaryo. Kay sa kalibutan ra man na. Ato ta mga ison sa kining ganti mga igsuon nga espiritual. Ang ganti mga igsuon nga espiritual mao nga tagaan ka sa Ginoo og kaalam. Hatagan ka kaalam sa Ginoo dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Makahibalo ka mga igsuon og kini nga butang nga makadaot ba ninimo o makaayo. Hatagan ka sa Dios og kaalam. Mo ganti gyapon na. Tagaan ka ni kaalam, tagaan ka ni kahibalo, tudluan ka niya kung sa imuhang angay himuon para nga magamit nimo sa imong kinabuhi samtang nagapaabot ka sa Dios. Karon magisgot tag kaalam. Abi niyo magsuon, dili tanang mga tao naningkamot nagmalampuson sa ilang pagpaningkamot. Ngano man na may mga taong kugihan pero walay kaalam. Oh. Panalitan karon magnegosyo ka. Kung magnegosyo ka, ang imong negosyo ayaw ihatag kanang libre ba? Ay uban may igsuon. Ako nabantayan kung magnegosyo ka, di kinahanglan nga kung dili man siya maka-impas, at least nakadaon siya. Ano ba? Kaya kung ihatag, sige, ditso na dahil, walay, kuhan niya, tilingon lang, na may mga negosyante ingon na, maidoy yun imong negosyo. Usa lang nakabutang akong gisahit ha, kaalam. Sa diya may igsuon nga si King David, si King Solomon, maoy ni assume sa trono sa iyang amahan nga si David. Giingnan siya sa Dios pagstorya nga pangayo bisag unsa kay akong ihatag nimo. Unsay gipangayo mga igsuon ni David? Isa Ginoo dili nako mangayo og bisag unsa pa, hatagi lang ko og kaalam. Now karon ang pulo nga hatag ug kaalam, ang kaalam mga igsoon nabatna ni Solomon gitawag to ganti sa iyang pagkamainampuon. Mainampuon man si Solomon. Karon kung si Solomon wala nag-ampo sa Dios, makadungog ka siya sa tingog sa Dios nga mag-ingon pangayo og bisag unsa. Kaya ako kang hatagan, ingon nga nag-uban ako sa imong amahan, ako sa kang ubanan. Wala man igsuon. Si Solomon ang isa, Ginoo dili nako mangayo og bisag unsa pa nimo, hatagi lang ko og kaalam. Kaya gitagaan siya sa Ginoo og kaalam. Unsay nahitabo migsul, nahimo siyang bantugan sa tananging harian palibot niya. Og wala nay hari pa, og siya ang pinakadato sa tanang dato sa iyang panahon. Unsa may hinungdan migsuon tungod sa kaalam. Espirituhanon nga ganti sa Dios. Oh. Ikatulo mga igsuon nga gisaad sa Dios nga ganti ug mao pud di mga igsuon nga
kita maglimbasog diya sa paglakaw sa Ginoo. Kay kini silang tanan nanlimbasog man eh. Mayon ka nga si David, si Solomon dunay pagtuo sa Dios. Naa oy, maura sad ta. Pero naay naa nila maigsuon na sulat sa Biblia nga gikinahanglan ato pong ikinabuhi para nga ang pabor nga dito na sinati nila maangkon po nato. Mao na ang istorya. Karon ikatulo nga ganti maigsuon, gitawag og eternal reward. Crown of life. Corona sa kinabuhi, dili ang kinabuhi mo ay gikorona, ang kinabuhi nimo gihatagan sa Dios og corona. The crown of righteousness, the crown of faithfulness, the crown of joy. Naa may daghang gisgutan nga crown mga isuon sa Biblia, sa kasulatan. Unsa man nga pag moingon nga ni crown mga isuon nagpasabot nga do na kay posisyon dito sa eternity. Mao ni ingon si Apostol Pablo, busa ako na ning kamot. Nga kung imong lantawon ang history sa kinabuhi ni Apostol Pablo, before siya giputlan og ulo dito maigsuon sa Roma, ang kahago ni Apostol Pablo walay makatupong bisan ang 12 ka mga apostolis sa panahon maigsuon nga gipili ni Kristo. Siyempre wa man toy labot si Judas kay katong apostolis gipulihan man to ni Matias. Katutan ng mga 12 ka apostolis nga giingnan sa Ginoo maigsoon, ayaw mo og gawas gikan sa ayaw ka mo og gawas dinhi sa Jerusalem ug ayaw ka mo adto sa dalan sa mga Hintil. Busa maigsoon ang 12 ka apostolis dito ra gid sila sa Jerusalem, dito ra gid sila sa kining ang Israel. Wala sila mo gawas ngadto sa dalan sa mga Hintil. May mga higayon tinuod nga si Apostol Pedro ni adtos mga Hintil nga nagwalay pero hibalik gid sila dito sa Israel kay ang kuman sa Ginoo ngadto maigsuon sa mga 12 ka apostoles dito ra gid sila mga igsuon sa mga Hudiyo. Busa si Apostol Pablo ang katapusan ni sa ako ang labing iwit ingon si Apostol Pablo sa mga apostoles kay siya apostoles sa mga Hintil. Busa mga igsuon si Apostol Pablo namatay sa yuta sa mga Hintil, giputlan og ulo mga igsuon dito sa Roma tungod kay siya ang apostoles sa mga Hintil. Abi ninyo si Peter, si Pedro, wala mga igsuon makagawas sa dapit mga igsuon sa mga Hudiyo kay sugo to sa Ginoo. Gipili sa Ginoo mga igsuon ang usa ka Hudiyo nga mao si Pablo nga mo'y mo pakatap sa maayong balita ngadto sa mga Hintil. Mao na nga dito maigsoon sa Roma, dili tinuod ng ilang gitawag tog St. Peter Basilica. Nga matod pa nila to ako no dito ang bukog ni Pedro. Kay sa tinuod lang maigsoon si Pedro gidid-an sa Ginoo paggawas gikan sa yuta sa Hudiyo. Wala nga wala si Pedro kaabot sa Roma. Kanang St. Peter Basilica sa Roma, di na tinuod mo isun, ilaran imbento. Ang nakaabot sa Roma, may isun, ilain si Pablo. Kay gikan may isuon sa dapit sa mga Hudiyo, giakusar siya, o gitaran sa kumanan, o gidala sa Roma, kay niapilar siya, ngadto sa emperador sa Roma, tungod sa sumbong sa mga Hudiyo. Ug busa, si Pablo, dito siya namatay yun may isuon sa Roma. Daghan ang nahimong Kristohanon sa Roma tungod sa pagwali ni ni Pablo. O tungod mga ison sa pagwali ni Pablo, gipasanginan ang mga Kristohanon sa Roma nga mo'y nagsunog may isuon sa syudad, usa sa mga syudad. Busa si Pablo giputlan og ulo dito sa Roma. Si Pedro akabot sa Roma. Si Pablo ra. Mo na yun siya ako naning kamot ug matud pa niya labaw pa ko ug nabuhat kaysa tanang mga apostoles sa Ginoo. Nganuman, tibuok Hintil ang maayong balita misangyaw. Mao na nga naa diri migson unang Tesalonica, ikaduhang Tesalonica, mga dapit naman sa mga Hintil. Episo, bisan sa Laodicea, kanang gitawag og Church of Laodicea may isuon. Naa na ni diri dapit sa Asia. Ang maayong balita miabot sa Asia. Mga isuon. Tungod sa ministeryo ni Apostol Pablo. Pero siya ako wala nagapaningkamot. Tungod kay ako nakakabot na. Apan ako nagapaningkamot sa pagdasdas sa unahan. Buti pasabot ang atong kakunggi sa pagpangalagad sa Dios ang katapusan mao ang atong kamatayon. Samtang buhi pa ta, samtang makaginhawa pa ta,
Mualagad ka sa Ginoo nga walay likramo. Mao na magson ang gusto sa Ginoo din. Ampo ta? Kamahan na mo nga langit nun. Salamat o Dios sa imong mga pulong sa pagpahimangno kanamo o Dios tungod sa ganti. Naiganti nga gisaad nimo diri Ginoo sa kalibutan. Temporaryong mga panalangin, ganti man na. Usab Ginoong Dios espirituhanong ganti nga tagaan mi nimo kaalam. Ug ang ikatulog Ginoo ang eternal nga ganti, ang walay katapusang ganti diha sa eternidad o Dios nga kami imong hatagan sa walay katapusan nga katungdanan uban kanimo maghari kauban ni Kristo. Salamat o Dios nga imo kaming gitudloan nga mahimo kaming masingkamuton una sa pagbasa sa imong pulong, sa pagkinabuhi sa pag-ampo ug sa pag-apply sa kamatuoran aron nga makab-ot namo ang ganti sa unahan nga nagpaabot sa among kinabuhi diha kanimo Dios. Himo kaming malipayon ug madasigon sa pag-alagad kanimo Dios. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Kay hatag na tong panahon sa atong leader sa pag-lead sa katapusang awit alang sa ato ang pagsimba karon.